Mayong gabi sa yung tanan, this is Klein yung gabi. Gabi dire sa mua pero ambot that time nga makita niyo ni ambot to gabi ba. You know, alas 10 man ako siya gina-post. Pero anyway, mayong adlaw sa yung tanan, this is Klein yung admin sa Little Faith and alang sa atong ikapito nga adlaw sa ato ang Grateful Everyday Challenge. Today, na ako gusto i-share sa inyo ang usa ka pinasayang nga usa ka pinasayang nga panghitabo. Ganina naligo ko. Patanaw na ako ba kay way sabon. So ana ko sa akong wife, dear wala na sabon. Sa gamitan na sa nang Dove dira nga body wash unya di mo ko ganahan og Dove bay kay dugay mi kay waswasan. Kana slide gani kayo. So akong gisulayan. Nya wala mo ka o yun. So told you earlier or I don't know if kabulo na ba mo na ako issue aning pag short temperedness. Naglagot ko ba nilakaw ko. Ay syempre nanarapo sa kudaan kaya naligo ligikan. Nya nisirit ko downtown. Lahi man ko manglagot kay maggrocery. So isa ka mapalit ron ta ko sabon na malit na lang ko og pagkaon, Milo, delata og sa pa dishwashing soap ug sa pa to nga pwede makonsumo dire sa balay. So after og punch sa mga item pagawas na ko pa-exit na ko. Sakto ko nagbitbit sa kundala ako yabag ma-relieve lagi ko aning grocery. So mo to I went home malipayon akong kasing-kasing kay nakoy dala pauli. Right then I have realized nga may pagwala na lang to na ako giagi sa init ug ulo no kay naulian ra man gyapon ko pero I think gituyo to para ma-realize na ko nga isa dahil sa akong therapy is kaning maka-grocery ko. I don't think if that falls in line with isa sa ako ang mga language which is service or gusto kaayo nako mahimo nga kaning effective provider sa akong family. Once na ako madala, ma-provide sudan ginagmay, malipay ko, and then maulian. So, thank you Lord for letting me realize that thing nga isa day sa makapahil or makapabugnaw sa ako ang mga short-tempered issues is kaning to provide service or to act out my love language whether if it's being able to provide something or providing service para sa ako ang pamilya. So I think I know now unsaon ako pag-deal every time nga na ako yung manginana nga mga issue, di ba? So daghan salamat sa Grateful Everyday Challenge na realize na ako unsaon ako pag-deal ako ng mga personal issues. Daghan kay salamat Lord for the day and daghan kay salamat sa pagpaminaw and always remember all it takes is a little faith. Bye.